Sa kanhi, sa wala pa ko nakabig din nga pagtulunan, bisan sa bersikulo o kapitulo, wala yun ko inailan sa Biblia. Kanhi. Pero sa diyang nakabig, nagdoon, nagkuyog-kuyog o evangelize, dili gid malikyan nga aduna gyoy mga tao na dili kun magtotoo masangyawanan o masangyawan na pili mo tuo og Biblia. Mao nga karon isgutan nato ang Biblia. Unsaon nato pagpamatuod sa Biblia nga kini tinuod. Sa kaning panahon, ang Dios Amahan nakikistorya ngadto sa mga taga-Israelita pinaagi sa mga propeta. Matod pa sa Hebro 1, kapitulo 1, versikulo 1. Sa daghan o nagkalain-lain mga paagi, ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan. Ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Ayon. So ang Dios kaniadto nakikistorya sa mga propeta. O ang mga propeta misulti po ngadto sa mga taga-Israelita. Unya ang katong gisulti sa Dios, pareha to gisulti sa Dios ngadto ang Moises sa bukid sa Sinai. Gireveal sa Dios kang Moises ang nahitabo gikan kang Adan ngadto ang Abraham. Gisulti sa Dios ngadto ang Moises unya gihatag sa Dios ang napulo ka sugo pinaagi kang Moises gisulti po ni Moises ug gihatag mo ngadto sa taga-Israelita. So sa ingon ana, naibawa nato na ang Dios kanhi nakikistorya sa Israelita pinaagi sa iyang mga propeta. Pareha sa gisulti niya kang Jeremias. Katong mahimong awaaw ang Israel, mahimong awaaw ang yuta sa Israel, mahimong awaaw na naman tungod kay sakupon man sila sa Babylonia 70 ka tuig. O sa gisulti kana gisulat po ni Daniel. Ang tanan nga gisulat guys giistorya sa Dios sa ilaha ila pud kanang gisulat kaniadto. Apan niining kaulahi ang mga adlaw ang Dios makikistorya na nganhi kanato o ngadto gyapon sa Israel ganhi pinaagi ng anak dili na pinaagi propeta. Hebrehanon kapitulo 1 versikulo 2. Apan niining kaulahi ang mga adlaw siya misulti kanato pinaaging anak. Katong agikan sa panahon ni Jesus Christ kaulahi ang mga adlaw. Nakikistorya na ang Dios pinaaging anak. Ang istoryahan sa anak mo patalingog kaniya matod pa sa Mateo 10 versikulo 5. Kapitulo 10, versikulo 5. Unong sugod. Matod pa din ug ang iyang mga napulog duha nga mga tinunan iyang gitawag ngadto kaniya ug iyang gihatagan sila kagahom batok sa mga mahugaw espiritu aron sa pagpagula niini ug sa pag-ayo sa tanang mga sakit ug sa tanang kalayahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nauna si Simon nga ginganlag si Pedro ug si Andres nga igsuon ni Simon. Si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon ni Santiago. Si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo nga maniningil sa buwis, si Santiago nga anak ni Alpeo ug si Tadeo, si Simon nga kaninio o si Judas Iscariote nga mao ang nagbuhi kang Hesus. Ug kining napulog duha gipalakaw ni Hesus tapos matugon sila niya nga nagingon, pangadto kamo dili sa giyanan sa mga Hintil ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianon. So ang mga napulog duha ang mga apostoles ni Ginoong Hesukristo iyang gisultian. Then ingon ang Amahan, ingon ang Dios Amahan ang napulog duha magpatalinghod kang Ginoong Hesukristo. Matod pa sa 17, kapitulo 17, versikulo 5.
ug samtang nagsulti pa siya tanawa usa ka masilaw nga panganod mitabon kanila ug gikan sa panganod dihay usa ka tingog nga nag-ingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako, patalingogin ninyo siya. So sa diya nga giistorya ni Christ ang 12 ka apostoles, unya ang 12 ka apostoles mosulat ko niya na. O sa ilang pagsulat, giniyahan sila sa Espiritu Santo. Kung giniyahan sa Espiritu Santo, masayod dili. Matod pa sa unang Pedro. Itong basahan ng unang Pedro. Ikaduhang Pedro, sorry. Chapter 1, verse 20. Kinahanglan ninyong mahibaluan. Kini una sa tanan nga sa walay propesiya diha sa kasulatan nga arang sa kinaugalingon nga panahon. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. So kung atong sabto ng atong gibasa, kung ang tao lang sulat-sulat na ini, o kung pasagdan lang ang mahuna sa tao, dili siya makabuo sana ng nani ng mga sulti o sa mga kasahon. Kaya ba kung tungod kaya ang mahuna sa tao, dili nintin. Karon makanauna tag, pwede maglumag, pero sunod lahi na po. So dili nintin ang mahuna sa usa ka tao. Ang balik ko basa, kinahanglan inyong mahibaluan kini una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kaugalingon nga pagpanabot. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa pagbubuton sa tao. Hinunoa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So sa ilang pagsulat, gikan sa mga propeta sa karaang panahon, hangtod sa kaulahiyang panahon, nga ang gisultihan ni Ginoong Jesucristo, sa ilang pagsulat, gimanduan sila sa Espiritu Santo. So kung minanduan, dili masayo. Pero unsaon man nato pagpamatuod nga ang Bible tinuod kayo. Matod pa diri sa Daniel o sa Mateo ta. Chapter 24. Chapter 24 verse 7. Kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug may tabo nga ang gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit nahitabo na ba karon ang paggira. Sa inyong obserbasyon, nahitabo na ang girawa. Nahitabo na no. Subot pa sabot, tinuod ang Biblia. Kaya isgutan naman sa Biblia daan. Kaya hindi pa man wala pa ispilahan. Atong dumagan sa Daniel, Kapitulo 9, versikulo 26. Ug sa tapos ang tanuman ug duha ka semana, ang Mesyas pagapation, ug siya walay bisan unsa, ug ang katawuhan sa laing prinsipe nga mo ana maoy muguba sa syudad, ug sa balaang kuluyanan, ug ang katapusan ni ana mahiuban sa baha, ug bisan hangtod sa katapusan may gubat. Katong nangagi nabantayan ka ninyong balita nga nagbaha ang Manila. Nabantayan ninyo? So tinuod ang Biblia, nanay baha gisgutan na daan. Wa pa nay tabo, gisgutan na daan. Ato ko yung dumagan sa unang Timoteo, ay kaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod, kaya ang mga tao unya magahigugmaon sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, ang bugiro, tampalasan, masukiyon sa mga ginikanan, walay ikabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili mulukmay, tigputang-butang, mapatayangon, mabangis, dili nahigugmaon sa maayo.
Akong balik basa, apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw, nga nagpangabot ang mga panahon nga malisod. Lisod na karon siguro eh. Di na lang na kumiktagaan og taas nga emphasize kay gisulti naman ni Bro Abraham katong mga kay. Ato paging dugangan. Mga pruwiba nga ang Bible tinuod. Chapter 2, verse 1. Apan diha usab ing mga mini nga mga propeta sa taliwala sa katawhan. Maingon nga sa taliwala ninyo aduna usab kayo'y mubarog nga mga mini nga magtutudlo. Masatago magapasulod sa makapadaot nga mga hirihiya o magapanghimakak pagani sa agalon nga mao'y nagpalit kanila. Ug busa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon ug daghan ang sunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag ug tungod kanila pagapasipad-an ang dalan sa kamatuoran ug tungod sa ilang kadalo kamo ilang panapiyon pinaagi sa tinumutungo nga mga pulong sukat pa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silot wala maghunong ug ang ilang pagkalaglag wala magkatulog. Karon aduna na ba yung mga hinapi? Sa inyong obserbasyon, aduna na ba yung mga magtutudlo karon nga maghinapi? Nagapanginapi sa mga membro? Subot pa sabot kung ang magtutudlo di ay na mangwarta sa mga membro, matod pa sa itong gibasa, sila mga mini nga magtutudlo. Dili ako nag-ingon na ang Biblia. So ingon na kay naman nanay baha, nanay gira, nanay gubad. So sa ato pa ang Biblia tinuod. Balik ko basa ay ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo 3:15. Kung nasukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Ang sulat ni Isaias nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehovah o basaha. Walay usa niini nga makulang, walay makulangan siyang kauban o mawala. So kinahanglan po nato susihon. Kini mao man ibasa ni sa Dios. Kinahanglan nato ning susihon aron nga sa atong pagsusi may bawaan nato ang nagkalain-lain nga paagi sa kaluwasan. Kay sa panahon ni Moises, matud pa ni Abraham kaniya, ang ilang pagkamatarong tuwa sa pagsunod sa kasubuan. Wala sila nagkabot sa pagkamatarong na pinaagi sa pagtuo. Wala sila nakatungan sa kasubuan. Sa panahon na ni Moises, ang ilang pagkamatarong kani matud pa sa Roma. Atong basahon ng Roma 10 versikulo 5. Si Moises nagsulat na tungod sa pagkamatarong na pinasigad sa kasubuan na ang tao na magagawi sa maong pagkamatarong mabuhi tungod niini. So sa ato pa ang ilang pagkamatarong kanhi tuwa sa kasubuan nga gihatag ni Jehovah o sa Dios dito sa bukid sa Sinai. Unya sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo John the Baptist o sa 12 apostol, lain ako ng ilang pagkamatarong. Kaya ba mo asa nagsukat ilang pagkamatarong? Matod pa sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 14. Apan kaniya si Juan isulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismohan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So lain-lain ang pamaagi sa kaluwasan o sa pagkamatarong. Sa panahon ni Moises, ang ilang pagkamatarong tuwa sa balaod, pinaagi sa pagsulunod sa balaod. Sa pag-abot sa panahon ni Ginoong Jesucristo, tuwa na po sa bautismo sa tubig. Pinaagi na po sa bautismo sa tubig. Aba nining panahon karon, panahon sa grasya, ipiyag na ito ang Apostol Pablo. Ang pagkamatarong nagsukat sa pagtuo.
Ang pagkamatarong nagsukad na pod sa pagtuo. Madawat pinaagi sa pagtuo. Sila pagkamatarungon pinaagi siyang grasya ingong nga gasa, pinasikat sa pagkatinubos. Tungod kang Kristo Jesus nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasikuli. Pinaagi siyang dugo. Sa maong halad nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini mo'y pagpakita sa pagkamatarong. Kini mao'y pagpakita sa pagkamatarong sa Dios. Kaya ang sa langit nung pagkain ng tuson, gisayluan man lamang niya ang kasalanan. So nining panahon sa grasya, kita mamatarong kung aduna tay pagtuo. Pagtuo ngadto sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Matod pa sa upan na ako'y mga nasugat na niya na trabaho, bisag asa daw ang bisag asa daw nagikan ang bus, usara daw kadulngan. Kuha ninyo yung punto. Ha? Ingon ang punto, bisag unsa daw kadagan sa pundok o sa relihiyon, usara daw ang kaluwasan. O usara daw ang kadulngan sa tanan. Napangutanaw ka din siya, kung usara ang kadulngan yan, gihimo man ang impyerno. Di ba? Kung usara ang kadulngan di ay sa mga tao na nagkalain-lain ng pundok, nanong gihimo man ang impyerno. Para asa man ang impyerno. Di ba? Question no? So dili day ang kaluwasan umausa ang padulngan sa tao luwas. Mausa pud ang padulngan sa mga tao nga dili luwas. Dili na lang kayo ng utason, dili na lang kutob. Mayong hapon ug daghang salamat. Mayong salamat sa Brad. So alang sa atong pagtapos, akong hariyaw tanan sa pagpanidog, kung bakit maway ito na purihin.